Wow, kalami sa kong durian. Wow! Yummy! Ibugon ako sila CD. Asa kaya sila CD ron? Tuon ako sa ilang balay. Tuwara ang mga buling ito. Wala pa dyan ligo. Oy, mga buling ito. CD! Oy, Madam Fransana. Oy, Madam! Oy, nagkakaon na mag-durian. Kami, ato pa rin. Gani, pre. Wala, bitaw mi nakakauna na, Madam. Saka dito, Madam. Panghatag, pre. Nadako kayo mong durian dito. Tamis, pagit kayo. Panghatag ka, Madam. Hatag, Madam, pre. Uban mo sa kuha. Pakaunon ako mag-durian. Dili na mo, ato tanin sa balay. Tara. Dali mo, surod mo. Saka, nakaon ni Madam Pre. Hatag man durian. Ay, nagsabo nila pre. Nagsara na eh. Dali na mo. Ibilin ninyong sarilinas ha. Ibilin ni mong sinilas pre. Ay, sir pre. Kaniya ani, uy. Ha, tamisa, uy. Ay, sige. Lingkod sa asamong sala. Salamat, Madam. Ulat sa amo dira. Kay kuwaon sana ako kong durian. Dirak sa mo dira. Pre, dami anang durian, pre, uy. Pero pre, pakula kakaon anak pre ba? Kulat lang ta ng Madam, pre. Magkakaon ta ron. Lamin na pre. Ay, saba, pre. Asan akong durian diri? Patay, kaulawan ko ani nila CD. Nawala man ang durian sa rip. Sa kaya isulto na ako sa kila CD. Ilunggid sila sa ako aba na atikon ko. Tiny, ulawan ko da. Sige na lang, paulion na lang ako sila. Pag manaligit ako. Ay, mga friend! Uli isa mo friend, kay wala pa dito na hinog. Ha? Dato raman mi, teri Madam. Ay, nangatik man di ay ka, madam. Gabi ka, Madam. Nabiya mi trabaho. Ikaw, madam, umbog lang ka, madam ba? Ayaw na mo, sige, jaw-jaw dira. Pasalamat mo, nakalingkod mo sa kung sala. Oh my Wala God. din mo yung mga ligo. Mga nagit, nagid mo. Uli na lang mi, napalaw man mi. Bahala mo dira, suko-suko mo. Dambay ka si Madam Pre. Ikaw, pre. Ay, nag-anal dira, pre. Pre, uli na to, pre. Yaya, asa kong durian dire? Yaya, kabalo ko. Ikaw nagkaw na tong durian ba? Ambot, asa na?